Hi guys, may hapon. Paingon ta ila ni mother guys. Kasi mother wala pa'y upload. Kailangan natong uploadan kay sayang ang adlaw kung dili maka-upload. Panugnaw ko guys. Kusog kay Juan ganina mga 2 oras na launa. Human ko sa akong trabaho nagbilaw ko nya nakamata ko tungod sa kusog sa ulan. Danlog among dalan guys basta magsigig ulan, magsagunso na ganing ulan nagita dani dayon nang baklay-baklay na lang ta kay landong naman sad daw. Nagkuhan po to si Alan ganina nga overtime daw siya nang iyo sa dunya makauli sila maka-upload na po ko kang mother kay murag alas city rataman niya overtime. Huwat po to si Riluna sa iya guys kay siya raman ang mag sakaya pong kang Riluna. Wala na akong ito'y nga agsunod-sunod kay ang ito'y ni Mimi guys nakuan na daot. Bisag yun sa nato na ako siya painom sa gata. Huwag siya na ulian. Di kalit na to siya. Yun si Papa nakakaon lutog bukog. Gusto na ingato. Kay galaway raman siya gasuka pero wala siya iksuka, laway ra manang pantayanan gid kami di may gibahog sa bukog kato yang igagaw ni Alan nga nadi as balay mo nagbahog dito kay bangos na tong sudaan iya siguro gibahogan mura dayon di na yung ang ito yung nagkabahugan sa bukog kay agkakuan sila agkabukog dili kay tao ra agkabukog guys sa pilpong itoy okay ra dako na nga ero okay ra bahugan pero ingato nga gagmay pa ito siya mayo bahugan sa bukog. Danlog atong dalan, danlog. May hinay rata. Mahog na ko daan sa baboy dito. Sa karsada guys. Ikan la mother. Mga pila ba ni kakuan? Kilometer bitaw. Dodol raman siya guys. Ang uban nga dili pa kayo ay dili kayo kuan mga baklay gikan sa amo paingon dito la mama kalayuan sila. Pero ako nga kadadlaw baklay ay kadadlaw kuan or naanad na kong baklay sa dikir pa si Mimi kay buntag hatod na karon kay grade 2 naman siya pasakay ra na ko siya ni Alan. Lagi pinukaw pag sayo kaya kinanglan masad si Alan nga dili malit sa iyang trabaho kay kung malit siya di naman siya makain nang kinanglan nga sayo kaistanan ay kung siya dinhiyagikan mga 6:30 kana ibiyahe pa niya pagabot ito alas 7 maka
kuan pa siya kadyot. Makamaritis-maritis pa siya. Kaya alas City Media man ilang kuan. Ay alas City 20 lang in. Baklay ta guys. Nakapatag na ta guys. Sa patag. Pala ginahinay lang ta. So pabitaw na ulan. Baga kinagom guys. Pabigo rami nakauli. May ulan. So tam na ako nga ma-upload yung kuha ni mama kay di mas mama kabalo mag-on sa advertise. Daw nag-vigil po siya. Nagkataan gina ako nga ma-upload. Hangak-hangak. Nakailan ni mother guys. Puno ng guys sana ni mother guys. Nagsilat ano na ni ulo. Ka-upload na ka? Ha? Ka-upload na ka? Anong ngit-ngit? Nagsiga naman juga. Karon pa rin siga? Anong ngit-ngit? Suga. Nagsiga naman kusina. Nag-brown Ama out dahil ba? plan. Sa'yo man ang brown out. Nag-basketball. Ganina rin nag-burn out guys. Karon pa nagsiga. Ato di para muna sa Kaya dapat plan man ano. magsuri-suri. Kinakauli. Biya sila ni Jing. Diniwo sila o. Mother, daw nata sa kusina padulong. Ano man to kung Dagot sa mga mother, nagginalay ka. parit sa lutya kay tabrakon. Wow, kalami sa lutya guys. Di kaya sukar na. Yan na guys, plato ito niya. Tabrakon daw ni mama guys. Dahil libutang. Ang Butang hindi na squad. si Papa pod naghaling kay mag-init siya tubig. Ako sad nagkalingaw ko edit sa yang video ni Mother kay pay upload. Amo tong putik. Karon na ka ako sa tuipon. Lami ang gikuan ni Mother karon guys. Nagkuan daw siya, naglungag daw siya yelo ganina. Ako naglungag ko gapon sa yelo. Ako ang gipamahaw ganina. Amay stari mo ma. Wala lagi istan. Jesus, Ginoo cute. Libutang na sa kuan. Lagay ko na siya istan. Naguba yung istan guys. Sayang, pag ito nagtuig. Dalam ko ni siya guys. May murang ulo may makita. May imong gitarbaho di makita. Dili ra dito. Asa man mo na ipat? Ugo. Ngit masagkat din yung taka sa lamisa nagpanit. Dadto ame to kay kus on di. Kabikil basad nimo diha. Naaglingkod man ko. Ay dani di ka sa lamisa daw dani ka sa bangko naglingkod. Mindset ba? Utik ba? Isus ngit-ngit kina na imong video ma. Ngit. May kuan sa di. Bali nini sa lamisa. Data na dani. Ito nung sinatiya. Sinatihan. Dani ba? Balin. Ito sa galing plato. Mimi ka na ganiya. Agay. Diha ka man sa suok nga ngit-ngit kay mong video. Dani kod ka sa lamisa kay koy pasta nimong kamera. Dara. Kaya isa ka cellphone akong gigamit kaya akong gi-edit. Ang isa yung video daan. Good kastar. Panit di na kung pilingkod man. Panit siya karlang guys. Karlang or lutya. Kuryoso. Dagan ngalan dani guys. Siya kuryoso. Puro na kami. Kuryoso. Ama lagi kan ma. Alam mo maning dagan dito sa iya ni Garcia sa una pa da. Kaniyo. Yata na ni Budun. Wala na siya ma kanang asukari. Ang tasto ka pa sa sukar.
Umaya ko gananan ng lutya Pagpalit, guys. ginamo sa ati mo. Sukaran. Nah, ginamos. Tabirakon niya, ginamos. Oh, sukar gid na man lami man kay tabirak man. Dani tag plaster guys kay iditatabno kayo. Narang isa ka itoy guys. Uban ka dito sa balay? Ha? Dadong ka dito sa balay? Ha? Dadong ka dito? Kanatik ang itoy. Saman Magmana din eh. kay Hindi na pa nito na po. grabe ka tugnaw. Sabol na sabol ni Father guys, mag-edit-edit tas video ni Mother. Ay, grabe ka tugnaw man. Wala pa si Alan, niya pa sila doon ni Reluna. Tanir ako magkulat. Si Mimi tuwa nagpalit sa barbecue. Hilak-hilak gid siya kay palit siya barbecue guys. Ha? Tingnan ang barbecue. Si Kuan, Inday, Tingnan. Kling-kling. Palit si Mimi barbecue. Guys, naluto na ang tinabirak. So muna itong paniyapon karon. Napuyelo. Tayo. Sige na mahurot ng yelo. Magdala ko na. Napayelo ma? Napayelo nga bugas? Tulayin ko miloy ko no da. Ato ta. Dakang mo tulayin ko. Isa kasako. Wala sabaw di eh. Ambot papa ni mo. Salarin gid si Papa. Pasangin lang gid si Papa la. Ikaw nagpaano ni mo juga mo. Lamay magini siya na sabaw pa. Kami gani. Gamay ra. Tubigan. Ano termos? Oh, kana termos. Kuya sa ko baso ding de. Dali mo yan. Grabe katugnaw oy. Nakabot na de si Alan og si Relona. Mga basa sila sa ulan. Si Relona nangapi. Alan ay na. Pinili lang to siya gluto kung saan paglutong lutya nga makapamahaw kami makapaniud to panyapon Hapan pa rin guys. Dali na doy. kay ngamo sa una ditong tanom lutya kamuti mais saging Iba pa diya sa kinatawa na ito na pingping. Magam nila. Pugong-pugungan yun na iba yan. Iba nga na na. nakatusan Kala mapagkawag ko mo sukar pa ba? pagkawag mo sa lingkuran ni Dudong dito pa mo basta si Iban siya ko nakapugsit lang itong to pagbangka ni Juan sama tayo na nagawa na nagbalik ko sa lingkuran nagdudulaan nila ni Kaso, kung opre marami ito magkadulari ng iba Sayro, di mo kauli ka bida. Sa oras para ako nga nataman naman dyan. nawala ba ya? Iklik ko ba yan si Iban? Nagmarites sila ni Papa guys kaya nag-video lang sila gabi eh. Gulo na sila Sayro na sila uli ka bida. Ay, mga alas 12 siguro. Abi na ako siguro. ulit. Alas 10 na oras na uli na eh. 10 ba uli mo? Kasi sa may huli apat na lasin siya. Ang biko lang? Biko? Lawa ang niling. Agi kan biko. Saan sa oras biko? Di ba nandaw itong sabaw sa adobo nila? Ha? Sabaw sa adobo? Napabay. Hindi oh. Ang ba't sa sabaw eh? Adobo lagi. Ang agubo. Hindi. Gida mata-mata ka lang. Grabe. Ang awan pa niya. Birak ni Mama way sabaw. Ito naon.
Lamay kinasya ka ng gataan bitaw. Lamay po kinasya. Ilokon niya ni Relo na guys. Yan ni mother. Dutya. Lexia. Dagan ka mo bigyan. Kami pa tao ito? Dahil ka ng video man. Sugi ba lagi ni? Saka lagi. Ako ka na standby. Wow, nang uli na bida na gid alas 5:30 nang sila nag gid. Lagi ako na. Pag 5:30 ka dito na sa plaza nagtambay. Musulpon. Sabi na ako sa city pas tatay. Wala. Kalau ba, apa tayo ba kulit naman? Wala city. Kagani pa 6:30. Kami yan sa nakuan. Mungay. Tagan ba? Gagma yun. Nagulan na pod. Kagabi ra nagulan. Sige lagulan, pura sige ulan.